Hello mga kuya goy, for today's video mga kuya goy ay wa na tay intro larga diretso mga kuya goy. Sukar mga kuya goy, gisugo umtas tong amo, padulong taning poblasyon kumusta mga kuya goy. Pero ayaw mo katingala nga atong ipaspasan aron dali ra pod mahuman ang atong video mga kuya goy, di ba? Pagkalabli mga kuya goy, mo to builohan na to. Shout out ko sa mga nasugatan, basig nahagip mo das tong kamera pero wala ta nag-ila, followers data ka, pagkalabli mga kuya goy. So mo ta mga kuya goy, padung na tas kumpustila, pating kusugas tong dagan pero tinuod hinay ra gud na siya mga kuya goy. Mo to atong gibuiluhan, pero break sa tagamay mga kuya goy kay ato sa sundan. Magapiki man ang dalan mo to nga hinahinay sa tagamay. Hinahinay pero silip pod gamay. Nya bakanti naman dalan atong gibertikan, ni abot tin ta sa tulay nga daan. Then ana ta karon mga kuya goy diri sa poblasyon, likaw tas doo, straight. Hinay-hinay na punta kay naman na sundan nga di po na sila maayo, dako po na sila nga mga sakyanan. Pack up, break sa, oy. Liko tas to mga kuya goy. Nya, buylo gamay, kaya makashortcut ta gamay. Mo to nga nabalik na tas tunay nga dalan mga kuya goy. Mo to, nanagit na rin poblasyon mga kuya goy, kaya marang nagharap kay mga motor. Hinahinay niya. Mo man ito masundan ganina. Murag mo gid nya, liko na butas to. Pag abot sunahan ay wala man tayo gasolina. Hapit ta diri sa may tubilanan. Tubil sa ta. Ya pag naog nako, di man day mao gipabalhin man day ko kay bawal man daw diri mo to balik na pud sakay. Padagan ta gamay. Balhin ta plastar pak di miigo atras gamay oy pak ipit ani ba pak plastar okay na naog na. Kunya gisugat man dito sa ilahang kasir nga piting-piti mga kuya goy. Tan-awa ra ko na mo nang ganahan kay kumutubil diri kay piti kay lang kasir nya gisugat pud tas ng amigo nga pamboy gibuiluhan na niya tubil apit na mahuman tubil lagot tagbalik 20. Moto mga kuya goy, proceed na ta, larga na ta, si bata ta mga kuya goy, matik nga na, padung na butas ng ikaduhang destinasyon mga kuya goy. Punong sa ta, kay daghan na piki pa man. Liko na butas wala mga kuya goy, di na butas sig pato, kay wala na butas. Punong gamay, daritso gamay. Shout out sa amigo diha nga nagwasing, nagian na to. Mo to, minor ta gamay mga kuya goy, kay kaliko na tas to, liko na tas to. Kay padulong na ta diri mangumpra. Soft drinks mga kuya goy kay daghang kagiuhaw sa tong lugar. Pak. Break gamay, sulod gamay mo to. Sulod na ta mga kuya goy, abot naman das ng pagantuan. Yun ang sa gamay, plastar, sulod. Pak. Plastar na kita mga kuya goy. So sa dihang sinyastan na nga bawal da. Atras ka lagi, atras dia, dili pwede dia. Gawas lagi ta. Gawas. Hawa ka. Mo to mga kuya goy, parking ta diri sa dapin mga kuya goy. Parking sa for today's video mga kuya goy, mao lang sa dire lang sa takutob, abangay na po yung sunod mga kuya goy, pagkalabli mga kuya goy.